Okay, okay. Are we on? On na ta karon. Okay. Kumusta mga higkala? Ako ni nianapog ko inyuhang kahigalaan, mga kaigsuonan, mga kaparintihan, mga dili kahigalaan pod o sa tanan gayod. Labi na diha sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Ako ni nianapog ko sa akong YouTube channel ang ngalan sa akong YouTube channel si StarH3. Please ipindot ang subscribe, ipindot ang like para magpadayon ning ato ang kalingawan. So, karon unsa ang ato ang markabahala nga topic ang atong istoryahan. Nindot kaayo? Nindot ba? O atong ninduto ni? Or unsa? Kamulay akong pabuton. Okay, komedya lang. So karon ang ato ang istoryahan importante pud ni, init pud ni siya, pero dili kay init, pero init-init. Okay. Na ako'y nadunggan diha labi pa diha sa kaning pasaylo ako aning ako ang camera light kay wala pa naabot ang ako ang gi-order nako nga light jud. So mao nga usahay mo ngit-ngit, usahay kuan mo dili makita akong hitsura. So kanang pasaylo ako. Balikan nato. Ang ato ang istoryahan karon na ako'y nadunggan diha sa Pilipinas kay kuan kanang ato adjud nga tukion ang ato ang bansa, ang ato ang nasod nga Pilipinas, atong tukion para kuan jud nato ato ang masabtan ngano nga naatay mga problema dinhi unya unsay posibilidad nga ato ang sulbaron nga masulbad nato, di ba? So mao ni siya ang problema. Ako'y nadunggan. Primero murag dili kay problema. Na ako'y nadunggan nga ingon nga ang mga babae sa Pilipinas karong panahon na mga gwapa na kaayo. Puro na mga gwapa. Mao ba? Daan ra man gyud sa unang gwapa, sa unang nga panahon. Daan ra man gyud nga gwapa ta tanang mga Pilipina, di ba? Uyon ba mo nga sa una karong panahon na o sa umaabot pa kita yung mga Pilipina gwapa. Puro mga gwapa. Kuan jud ko. Mao jud na ako ang kuan kanang ug kinsay doy mooyo nako di ko matuo. Kay gwapa ta tanang mga Pilipina. Gwapo pud tanan mga Pilipino, di ba? Kuan jud ta ato adyo nang pasigarbo ang ato ang kuan, ang ato ang pagkatao. Kay tinuod man sab. Mao nga, ingko nga daan ra man gyud na sa una. Nya kuan kanang karon syempre lang natural lang nga kanang kuan gwapa gyud kay kuan kanang daan ra man gyud tang gwapa sa una. Pero ang ilang ingon nga
mao lagi mga gwapa, kasagaran mga babae. Pero kuan ka ng maluoy ta sa uban lagi kay ang uban mga gwapa kanang sa una pila ka tuig mga gwapa unya kanang karon wala na magwapa. Ko mao ba? Nya kuan ka ng mao ko nga unsa may nahitabo? Unsa may nahitabo? Yang kanang ingon sila kuan lagi kuno sa una kuan kuno kani siyang ubang mga babae sa una kanang sa kuan pa pila ka tuig nganing labay gwapa hamis kanang nindot og lawas unya kuan kanang nagtuo kuno sila og magpadayon na ang kagwapa nya ko nga unya unsa may nahitabo nya ingon sila nga sus kanang kuan lagi karon kuan na kanang perti ng kuan na bati nagnaong ron kuan na bati naglawas ron wala na lahi ra kay sa una kuan na wala nay tagad sa lawas wala nay tagad sa kuan iyahang hitsura kay perting paita kuno na sa pagkakaron kay daghan nag-anak 5 nay anak unya bag-o na pong nabuntis iyon ko nga mao ba kaluoy pod unya kuan kanang unsa man intaway kuan ang nganong naingon ani man ni siya kaning kuan na bayhana unsa may nahitabo ang ingon pa nila kuan gipili ang gwapo nga batan-on pod nga pareha niya gwapo kunuhay sa iyang pagtan-aw pero bisag dili gwapo ang lalaki bisag ang lalaki kuan dili gwapo pero gwapo kay sa iyaha so mao nga kanang didto ning kuan na paangkan aning lakiha paangkan unya pag primerong paanak kuan wala pa to kaayo madaot ang hitsura kay usa pay anak unya gitabangan sa mga ginikanan kay para unta dili na mo balik sa lalaki nga batan-on nga gwapo nga walay trabaho unya ning gwapa na pug balik na himsog na pug balik gwapa na pod pag kagwapa na pod ning balik na pod si Dudong di ba mao man jud na ang kuan ning balik na pod si Dudong unya pagbalik ni Dudong pag pila ka bulan na buntis na po si Inday na mabdos na po si Inday unya pag kamabdos ni Inday nahanaw na po si Dudong nawala na po si Dudong ingko daan naman yun na sa una sa kaniadto naapoy mga inaana sa kaniadto mao bitaw nga kanang ako kuan jud ko
na kita gyud ako na sa kaniadto mao nga ako adyo nang gi tanom sa ako ang kanang hunahuna nga kay nakita nako perting paita, perting nakita nako ang kapait. Ngit-ngit, okay. Ningit-ngit ang akong light. So, balikan na do, nakita nako ang kapait, mao nga kanang kuan jud ko, di jud ko wa jud ko magpatunto sa mga batan-on, nga mga gwapo, nga walay trabaho sa diha pa ko sa Pilipinas. Unya, kuan mao to nga kani siya nga ilang gibasihan nga gwapa kuno kaayo ni nga babae sa una unya karon perti na kunong pagkabatiag naong wala pay kaligo, wala tanan kay akong giingnan yung ko nga unsaon pud pagkaligo anang kuana iyang kahimtang nga ug 5 na kabuok ang anak kita gani bisan usa pa gani kabuok ang atong anak kanang kuan jud na siya kanang imbis imuha rang kaugalingon imuhang tagdon ug naa kay anak kuan na kanang lain na po na siya nga lawas ang imuhang tagdonon. So mao na siya nga kanang imbis usara ang imong lawas ang imong tagdonon mahimo na pong maduha na unya hunahunaa inig ug usa, duha, tulo, upat, lima ang anak pila na kalawas ang tagdonon nimo nga ikaw ra usa kuan na 5 kalawas unya dala sa imuha 6 kalawas unya tuwa pug ug mabdos pug ka di tuan lain na pud to siya nga lawas nga imuhang tagdonon inig guwa anang imuhang gimabdos mao na siya nga kanang akong giingnan kaning mga tawo sa Pilipinas nga nagistorya na ako aning party ani niya nga kuana kahimtang ani nga bayhana ingko nga kuan pod maayong tag-ihapang gihuna-huna maayo ang tag-ihap atong gihuna-huna sa kuan kanang wala pa jud siya sa batan-on pa siya inana nga kuan o kaayuhan ba na sa iyaha o ganahan ba jud siya ana nga kahimtang niya o kanang kuan kay kana siya ra ba nga kahimtang nga inana nga kuan ka manganak kag daghan unya kanang wala bitaw kay wa nimo giplano wala kay ikabuhi anang mga imuhang gidala nga mga kuan diri mga bata sa kalibutan kuan na siya mao na siya kuan unsa may samputan ana di kuan kalisud ang kuan ana ang puntahan gyud tanan inana kalisud ang puntahan kay kanang kuan mao na siya giingon nga kuan kinahanglang usa nato buhaton atua usang hunaon kay kuan kana bitang ang mga resulta kanang ato matimbang-timbang kun ganahan bata ani nga resulta ha kun mao man gani na ang resulta pwede ra ba nato
gamay-gamay ra bata og pagmahay kay kasagaran ang kuan ang resulta og dili nimo planuhon ang resulta sa imuhang gibuhat kanang naay pagmahay nga dako nga pagmahay unya kuan na apoy dako-dako nga pagmahay unya napoy kinadak-an jud nga pagmahay. Mauna nga ato ang kuanon ato ang huna-hunaon usa nato buhaton. Nya mao to nga kanang ingon sila nga sus kuan kanang naapay kana pang laki inig kuan kanang inig kamabdos sa babae ang laki mulayas. Ingko nga mao ba? O inana jud na ang laki ingon kasagaran ng laki mga inana jud na kasagaran ang mga laki labi pa ug ang laki nga dili kuan kanang wala bitay prinsipyo, walay prinsipyo nga kanang kasagaran sa mga lalaki ug batan-on pa mo na ginaingon nga kanang kuan kita unata unya kuan pud ta kita mga babae unata huna-huna kaysa mga lalaki unya kuan pud ta kanang sulid ang atong huna-huna kasagaran kaysa mga lalaki mao nay kita mga babae unya ang mga lalaki kuan na sila kanang sulid pulido sulid na sila sa ilahang mga kuan kusog nila sa ilahang kusog pero ang huna-huna nila og kuan kanang ilahang mga huna-huna og kanang ilahang prinsipyo nga sulid kasagaran kuan ulahi na sila nato nga mga babae kita gyud nga mga babae murag kita jud ang kanang kuan kanang atong huna-huna kuan pintok mao na siya nga kita gyud ang kasagaran nga mga babae nga maproblema maigo sa problema kasagaran kay kita ang kanang kuan kita ang ato adyong kanang isod sa atong huna-huna ang atong problema. So mao na siya nga kanang kuan ingon ko nga unya kuan kanang kaluoy pod nya mao lagi nga ingon ang mga tao moingon nga kanang kuan lagi kanang sa una kanang kana daghan kaayo nga kuan kanang daghan kay nag apas ana niya nga kanang kuan mga laki unya nganong kana jud gipili ko nga mao ba ang mga lalaki ko nung ubang gaapas mga naay mga grado naay mga nahuman nya ang uban na trabaho sa laing nasod unya naa pa kuno nay kuan nanguan pa kuno nagkanang mga inanang mga tagalaing nasod nga mga lalaki inana nag sulat-sulat unya ngano kuno nga kana nga gipili nga lakiha nya mao yung ko nga bitaw sa ngano kaha mao nga nakaingon ko nga kuan lagi kanang usahay kasagaran basta batan-on pa ta kuan kanang batan-on pa pud ang atong huna-huna dili gyud kuan
wala pa ta kahibalo kung unsa gyud ang atong kasagaran. Naatay kanang huna-huna nga plano inana, pero kasagaran kuan dili pa kaay na siya lig-on ang atong huna-huna nga inana. Mao nga niingon ko sa akong mga kaistorya nga kanang mao bitaw nga kanang kuan basig walay nakatambag ato niya nga kanang kuan kinahanglang imuha jud usa nga huna-hunaon og pag-ayo, labi pa jud og kanang dako kaayo nga mga kanang kana bitong mga dako kaayong buluhaton, labi pa ana nga magminyo, magbuhat og bata naana kuan kay ang mga batan-on god kuan ta kanang basta batan-on pa himsog kasagaran ang lawas nato, himsog kasagaran atong lawas unya ang atuang kana bitang atuang giingon nga kanang atuang mga kinahanglan nga kinatawo mao na giingon nila og kanang sa in English pa kanang younger people has the younger people ang kanang mga batan-on ang ilahang panginahanglan sa mga romansa-romansa inana kanang kusog mo nag-ingon nga nag-uros-uros nga gugma di ba? So mao na nga kanang unsa may mahitabo sa nag-uros-uros nga gugma, unsa may mahitabo sa nag-uros-uros nga gugma kun inana nga na imbis gwapa sa una tungbayhana unya na bati na kuno karon kay tungod kay daghan na kayog bata unya dili nakatagad siyang kaugalingon unya ang amahan pa sa iyahang mga bata walay tabang sa iyaha, walay suporta bisag kuan piso unya kuan kanang usahay mo like mulayas pa sa iya kung mabdos siya unya kung tabangan ang babayi sa mga pamilya unya mo gwapa na pod mo balik na pod ang laki unya magpadala na pod siya sa laki magpamabdos na pod siya sa laki unya inig kamabdos maulang gyapon ang padulngan maulang gyapon sitwasyon na ang padulngan mo sibat dayon ang laki og mamabdos na mobalik na pod ig humagpanganak sa babae unya magsugod na pod pamabdusa na pod ang babae ini na pod kamabdos babae mulayas na pod ang laki unya balik na pod inig balik maulang gyapon mao nay kuan kanang atuang kitang mga babae mao na ito ang sabton nga kanang alang sa atong kaayuhan mura ra na siya kung dili na nato sabton kitang mga babae kung dili na nato sabton mura ra na og kanang atuang gidaot o atuang gipatay ang atong kaugalingon kay kuan god abi gud ninyo kitang mga babae kanang labi pa kitang mga babae mga na kuanta kaning atuang kagwapa
kaning ato ang kagwapa nga gihatag sa Ginoo nato nga kagwapa, maunay ginaingon nga kinahanglang atong gamiton ang atong kagwapa bisan kani kung kuan dili kaayo wala kay utok, mayon ka bugo ka, um, kuan bugo ka, wala kay mahimo kay bugo ka. Kita mga babae ang atoang kuan ang atong kasagaran ang atoang puhunan dili ang atong utok. Dili ang atong utok kasagaran ang puhunan. Nagkinahanglan lang tag gamay nga kanang kuan panabot-sabot sa panabot pagsabot sa panahon. Pagsabot sa panahon kung masabtan na nato ang panahon nga kitang mga babae kuan kung atong gamiton ang atoang gihatag sa Ginoo nga atoang kaanyag, kagwapa, ang atoang kababay atong gamiton may kuan jud ta kanang unya atong hunahunahon kung unsa ang atong kinabuhi nga gusto usa ta mo sugal mga babae usa ta mo sugal anang kuan dagko nga mga problema nga magpaabot sa atoa parihaan ng minyo, parihaan ng mga anak, kuan kanang labi pa jud sa Pilipinas nga kasagaran ambot og kuan kanang diri sa akong gipuy-an karon diri sa nasod nga ni ana nga naa ko sa Amerika naay giingon nga ug magbati ka kanang naay ug di ka gusto nga kuan ka bati kag sakit nga magbati ka naay kanang injection nga para di ka bation og sakit. Unya kuan ra na kasagaran kanang wala kay bayad ana kay ang magbayad ra sa imong pagpanganak tanan ang gobyerno dire o ang kanang insurance ninyo. Unya da sa Pilipinas ug kanang wala ang nagpamabdo sa imo ning layas pa sigurado na jud na kaayo nga wala na gihatag sa imo nga kanang para inig ato nimo dito sa tambalanan ug magbati ka dili ka bati og sakit o kuan pa gani makaingon gani ko sa una nga sus giunsa man pagkuan aning kalig-on nato nga mga babae nga mga Pilipina kay kanang ang kuan naay uban mga anak og tag sa kadusina tag sobra sa dusina unya walay mga inana nga kanang injection ana para pawala sa sakit mo na makaingon ko nga giunsa magic siguro na ni manang ang iyahang mga anak kay o ni lula ang iyang mga anak sa una kay kuan pulo us kadusina sobras dusina unya walay walay kanang injection para dili sakit so mauna nga nakaingon ko nga biliba jud nako di ko kaagwanta og ako usa duha kuan kanang usa ug wala siguro inana nga kuan kanang injection para walay sakit mutagam na siguro ko so mao na nga kanang kuan
nakaingon ko nga, mao ba nya kanang balikan nato katong kuan kaning giingon nila nga gwapa kuno sa una nga gwapa kuno kaayo mura kuno sus makuan jud kuno og kanang kuan anang beauty queen jud kuno unta kay kuan pa sakto pas gitas-on unya gwapa unya kuan lang ang nakaapan lang kay kanang kuan wala gamita ang utok. So ayon ko nga kaning atong utok pwede ra ning dili gamiton kaayo pero ang kuan lang ato atong sabton ang pamaagi sa kanang kuan labi pa jud kanang kinabuhi imuha ng sabton og unsaon nimo bisan pag um, kung batan-on ka o bisan pa gani kung may edad na ka kuan jud ta kanang kita kada adlaw kinahanglang ato adyong kuanon atong sabton ng atong kinabuhi kay para kon masabot nato ang atong kinabuhi anang matag adlaw mo na siya ginaingon ug naay kanang kuan naay dapat nato nga ayuhonon kanang makita nato pangitaan nato og paagi kung unsaon nato pag ayo to para dili mo dako o para dili mo mahimong problema. So mao na siya nga kuan kanang atong basihan aning kuana kahimtang ani nga kuan babae nga batan-on nga ako ang giingon sa inyo diri nga aning ako ang istorya nga kuan kasagaran maingon ana ang kahimtang sa tawo kon wala kay maayo nga kanang imuha nga kuan gihuna-huna didto wa nimo gihuna-huna kun unsa ang imuhang panglantaw sa imuhang kinabuhi ugma unsa ang panglantaw nimo sa imong kinabuhi sa sunod ugma ana mao na siya giingon nga kanang bisan tinuod kon ginagmay lang nga pang lantaw sa imong kinabuhi kung unsa ang imuhang paglantaw sa imong kinabuhi ugma kun unsa ang imuhang kuan ba ka magbuhat-buhat ba ka ugma unsa imong buhaton magtanom-tanom ba ka mag kuan ba ka didto kanang unsay naa diha nga mga mabuhat nimo depende nimo kung asa ka nga dapita nahimutang kung unsay mga kanang naa diha nga kuan pwede nimo nga mabuhat para sa imong kauswagan sa imong kinabuhi kanang kinahanglan na siya nga imuhang huna-hunaon kuan inig huna-huna nimo unya imuha na nang kuan na dito sa imong huna-huna inig makapahuway na ka kung kuan na ka sakto na imuhang lawas na nakay kusog nga mabuhat ana imuha na siyang sulayan og buhat pero imuha po na siya nga bantayan inig buhat nimo og kuan ba kanang maayo ba ang resulta o dili ba maayo ang resulta imuha na siyang kada buhat nimo imong hinay-hinayan na siya og kanang kuan hinay-hinayan na nimo og kanang tan-aw ang resulta
hinahinayan nimo og tanaw ang resulta kung maayo ba ni siya og resulta o di ba maayo og resulta. Unya, basi ato nga sa imong pagtan-aw, imuhang bana-banaon kung dapat ba na siya nimong ipadayon, o kanang kuan imuha ba na siya nga kanang kuan mangita ba kag tugnaw akong kuan akong habol. Kuan kanang mo na siya nga it is cold here. It's winter time. So I'm freezing. So I have to put my blanket. So mauna siya nga kuan imuha na siya nga planuhon, unya imong huna-hunaon kung dapat ba na siya nga imong buhaton, unya inig kuan nimo kung huna-huna nimo nga murag imong sulayan og buhat, imuha po na siyang kuanon nga kanang gabuhat ka og kanang kuan ba kanang maayo ba siya og kanang kuan resulta o di ba kaayo maayo ang resulta. So mao na siya ang kanang kuan dapat nga buhaton labi pa kamong mga batan-on pag hinahinay mo dasmag anang mga ingon ana nga labi pa jud ng mga buhat nga inana nga pwede ra mag-uyab-uyab pero likayin ninyo mga batan-on nga magkuan mo anang mga romansa, mga kuan nga mo resulta og bata, magkuan mo inyohang gamito na ang kanang likayin ninyo ayaw mo pagsinubay anang mga unsay makita ninyo sa salida, sa kanang mga pelikula o sa uban ninyong makita labi pa gyud sa kanang kuan karon daghan na tag makit-an rong kuana. Bisag ako dili ko perpekto, kuan ko kanang naa po ko'y pagka dili ko perpekto akong pagka dalaga muguwa gyud. Nya mo na nga kuan pero kuan mo na giingon nga kuan jud ka kanang kinahanglang safety ang imuhang kuan nga mag-inana ka. Safety ka nga magkuan ka kanang lingaw-lingaw ka kay syempre usahay maglingaw-lingaw pud ta. So kamong mga batan-on ang inyohang kuan maglingaw-lingaw mo unya gauros-uros ang inyohang mga gugma, mga gibati kay labi pa nga mga hamis pa ta, wala pa ta kay mga tatsa, wala pa tay mga garas-garas, mga gansang-gansang, mga garas-garas kay kuan wala pa tay mga dili ta parehas atong mga ginikanan nga napuno na sa problema og unsay ikapalit og pagkaon arong adlaw, unsay gasto sa pag-eskwela karong adlaw aning mga anak nila, unsay ikabayad sa mga utang, wala pa moana mga batan-on. So mao nang ang inyohang mga hitsura, mga kuan pa hames, mga wala pay tatsa.
mao na nga kusog pa kaayo ga uros-uros ang inyuhang mga gugma, mga kanang langit nung panginahanglan, mga romansa-romansa, unya mahulog sa iyot, so likay ang iyot kay maunay mabuhat og bata. Kana siyang iyot ug wala mo kasabot, wala mo tudloy sa eskwelahan ana, kana siyang inyong kinatawo nga mag-abot nga duha sa babay ug lalaki unya inyong dula-dulaan didto kun labi pa gyud sa mga batan-on nga mga babay kamo ang pag kontrola ang inyong kaugalingon, kontrola ang inyong kaugalingon nga dili ninyo paingon anaon, dili ninyo ipaabot sa mga lalaki nga maghikap-hikap sa inyo, dili ninyo pahikapon kay sa inyo kay dili na makakontrol ang mga lalaki kasagaran, dili na makakontrol sila. Kitang mga babay maoy angay nga mokontrol sa kuan aning mga kinaiya sa mga lalaki kay kuan kanang mga lalaki kuan na sila, lig-o na sila pero huyang na sila sa ilahang kuan huyang na sa ilahang mga ingon anang mga pamati nila. So sa mga inanang mga kuan mga langit nung romansa-romansa. So mao na nga kuan kanang kuan karon nga mao jud na ang ako ang kuan kanang mo istorya ko ingon ani kay kanang na mad naapo ko'y makita sa kanang kuan ako'y makita sa kanang mga sa mga social media sa mga balita ingon ana nga labi pa diha sa Pilipinas kuan na kuan ta na ako'y nakita sa kanang balita nga ilahang gi kuan kanang gi interview bitaw mga batan-on diha sa Pilipinas nga bisan pag kuan pilay pay edad bata pa kaayo kanang naiuban mga bata pa gani kaayo na anay daghang anak kay ang ilahang kanang kuan ang ilahang rason nga wala sila kahibalo nga mauday na ang samputan, mauday na ang puntahan kung inaana ang ilang buhaton nya dula-dula ra pud ang uban, dula-dula ra kay kuan nagtuog dili mo resulta og bata unya kuan kanang sorpresa na lang sila kay inig kuan mo resulta na magkabuntis mahimong bata. Mao na siya nga kuan mga babayi, kita mga babayi, kamong mga batan-on, ayaw ninyong dula-dulai ang inyuhang kinatawo pamaagi, ayaw ninyong padulai sa mga lalaki, ayaw ninyong pasudla ang mga kinatawo sa mga laki, anang inyuhang kinatawo. Ayaw ninyong pasudla kuan pangita mog paagi nga dili mahitabo ingon ana kanang inanang mohangyo ninyo, mohalok ayaw mo ana pagpatunto kana siyang mohikap anang inyuhang mga tutoy, ayaw ana kay kana siyang halok labi pa kana sa atong baba ug sa atong tutoy unya mohikap mulapas og hikap sa atong kamot kana siya sensitibo na siya nato nga kuan kanang sensitibo na nato nga kanang sa atong mga lawas kinahanglang dili nato palapason ang mga lalaki sa kamot nato nga kuan kinahanglang kitang babay lig-uno nato ang atoang kuan kaugalingon nga
maningkamot ta og unsaon nato pag likay kay ingon ana po nahitabo nako sa una na di lang ako istorya pero naay kuan kaning kuan jud ko bisag ingon ani bisag gamay ra ko ning likay jud ko ning dagan ko ning naningkamot kog dagan para dili ko iyutan diha sa Pilipinas. Mao na akong kuan kanang kaingon ko nga di jud ko ana nga kuan magpa kuan ko kay sakit kaig manganak. So mao na siya nga ako dili pud ko wala ko mag-ingon mag-istorya nga kanang gikuan ako ang kanang katong mga pamaangkan kay wata kahibaw aton sa una nga mga gipamaangkan sila basig wala sila mga impormasyon nga mga ingon ani unya kita mga babae mga huyang kaayo ta kasagaran kanang kuan wala ta kahibalo kay wala inani nga mga YouTube or mga daghang kay impormasyon na karong panahon na sa una kaayo walay mga impormasyon ang mga kita mga babae mao na siya nga kanang kuan kita mga babae kita jud ang mag-control sa atong kaugalingon kinahanglang kontrolado ta sa atong kaugalingon kita ang kanang kuan kita ang nagdala sa atoang kinabuhi so mao nga kita po ang magbuot kon unsaon nato ang atong kinabuhi. Sa ako nang gikaingon bisag bright ka o dili ang importante nga naa kay kuan kanang panglantaw kung unsaon nimo unsa imong gusto sa imong kinabuhi ugma sa sunod ugma sa umaabot unya imuha na siyang hinay-hinayan ug buhat kada adlaw mao na siya ang kanang kuan usahay lisod nga buhaton pero kanang imuha na siyang paningkamutan kada adlaw nga kuan bisag perting pagkalisura murag sa imo jung kuan nga dili gyud makaya pero kanang imuha na gyud siya nga lig-unon na mo ang imuhang kuan huna-huna nga bisan dili mainsakto kaayo na siya nga pagbuhat nimo anang adlawa kanang at least nga imuhang gisulayan unya imuha na punang magbuhat na pud ka sa sunod adlaw inana so mao na siya nga kuan kanang ato huna-hunaon nga kuan kadto siya nga kaning niya sa atong istorya ani nga video nga kadto nga babae nga naingon ato to siya na nabati ang iyang naong wala na siya katagad siyang hitsura kay naidaghang kaing gagmayng anak nagsunod-sunod unya ang lalaki nga iyang gipili walay abag sa iyaha walay tabang sa iyaha kanang kuan unya kuan pa problemado pa pud siya kay kinsa ba pwede dili magproblema ana og ang lalaki mo sibat na og mabdos na ka unya mobalik na pod og kuana manganak na pud ka kay kuana pud ka gwapa na pud ka maayo na pud kang iyuton mao na siya nga kuan kanang mao na inyohang sabton mao na itong sabton nga mga babae nga og kaning atong hitsura
kuan ra ba gyud ni siya, igo ra ba gyud ni siya anang ingon ana nga dula-dula na siya nga ingon ana parihara mo og gadula mong duhang ingon ana og dili parihara og gadula ang duha nga ingon ana og dili nila sabton nga kana dayang ilang gibuhat kuan na labaw na sa dula nga kay tinud-anay gyud na siya nya dili kuan po na siya dili na siya ingon nga pelikula or movie nga salida nga inyong gitan-aw kanang ang salida or ang pelikula di gyud na siya kuan di gyud na siya nato sundon mga batan-on nya kana pud siyang mga ingon anang unsa inyong makita diha dili ninyo pang sundon kay kuan na siya kanang kuan na siya naay gadirekta ana naay gadirektor direkta ana nga in anaon na pagbuhat para kanang kuan lamas sa kanang kuan sa pelikula or sa para dasig nga tan-awon so mao na siya nga kanang giin-ana na sa mga gadirekta mga director anang kuana unsa nang salidaha or unsa na siyang pelikulaha or unsa na siya nga kanang kuan mga pasundayag o kanang kuan mga show or unsa pa diha huna siya nga kanang kuan atong huna-hunaon kitang mga babay kuan kanang kinahanglan nga dili ta magdesperado mao nay giingon gani nga kuan mo ako dire dalaga po ko pero wala ko magdesperado kay ako ang gihuna-huna nga ug magdesperado ko basin unya og mapunta ko sa way pulos way ayo nga lalaki unya gadugang lang unya sa problema imbes mo sulbad sa akong problema gadugang lang pud unya sa problema mao nga ako ang gihuna-huna nga mintras ang panahon nga kuan gihuna-huna nako kung unsa nga lakiha or tawhana nga angay nga kuan nga angay nako o makapaabunda sa ako ang pagkatao makapaabunda sa akong pagkatao sa akong pagkaako sa ako ang pagkababay o ilabi na pod makatabang sa akong mga pamilya nga pobre mauna ang akong gihuna-huna nga kanang kay na ako'y huna-huna nga manginana mauna nga kuan dili ko magdesperado
dili ko magdesperado. Kay kana siyang desperado kay unya dili po ko mo maminaw sa mga istorya sa mga tao, sa mga chismosa, mga lipakira, mga tabian, mga unsa pa diha nga mga kuan istorya sa mga tao, dili ko mo kuan, di ko maminaw. Ang ako ang kuan kanang ang ako ang kaugalingon nga akong hunahuna mao ang akong paminawon o ang angay nakong buhaton para sa akong kaugalingon o para sa ako ang pamilya kay ako ana nga kinabuhi dili na sa mga tawo nga galibak nako, dili na sa mga tawo nga nagtuo nga ubos ra ko. Ako ana nga kinabuhi. So mao na siya mga batan-on, mga babae o mga lalaki, mao na siya ang prinsipyo nga inyohang kuanon, inyong timan-an. Unya pod kanang mao na siya nga kanang kamo pod nga mga lalaki diha sa Pilipinas kuan kanang ayaw pod mo og kanang pag kuan sige og kanang huna-huna, kontrola ang inyong kaugalingon. Kontrola ang inyong kaugalingon kay kuan pod kanang pait nga kuan kanang daghan mo buluhion, daghan mo og kanang pakanunon, unya wala mo'y trabaho, wala mo'y kinitaan, kanang kuan pod mo resulta po na sa inyohang kanang panglawas, mo resulta po na sa inyohang kanang kuan, inyohang panglawas ug sa inyong panghuna-huna. Mao na siya nga kinahanglang kontrolon nato ang atong kaugalingon, mababayi ta o malalaki. Unya labi na gyud ang mga babayi kuan kay kita jud ang kanang kuan mas lig-on sa mga huna-huna kaysa lalaki. Ang lalaki lig-on sila sa kusog, pero kita mga babae kasagaran mga lig-on tag huna-huna. So mao na siya nga kuan kanang kadto siya nga kuan kaning babayi ani sa ako ang kuan gistorya ninyo nga kanang kun kuan man gani siya kanang ambot kaha kun naa bay babayi nga kanang mag kuan kanang mangandoy og gigun ana nga kahimtanga kun naa ba kay kun naay nakaistorya sa imo unya naa na kay kanang panghuna-huna nga kanang daghan kag mga impormasyon nga imuhang na kuana nadunggan o nagtambag sa imo kun kanang kuan pa ba kaana nga kanang mosulod ba kaana nga buhata nga imuhang gi kuan kanang imuha lang gi duwa-duwaan ang imuhang kinabuhi pinaagi sa kanang pagdawat ana nga laki nga wala gani abag sa imo, walay tabang sa imo, unya kuan kanang paangkan ka, inikabuntis nimo, mo dagan mawala ang laki, asa na to paingon, unya inigpanganak pa nimo, sakit pa kaayo,
perting sakita pa sa kuan, sakit sa nga tanan, labi pa kun kuan diha sa Pilipinas wala gani mo'y injection para makapawala sa sakit, makatagam na siya kanang manganak bisag kausara, bisan gani kon kuan kanang diri sa akong nahimutangan karon na ay injection nga kuan kanang para way sakit manganak, makatagam gani kay kuan kanang kaning pag atiman sa bata dili lalim, ang bata masakit, ang bata maghilak og way kaon, ang bata gasto. Unya gawas pa maluoy ta sa atong mga bata og walay sakto nga mga sinina, walay sakto nga pagkaon, unya kanang walay sakto nga kanang pag-atiman. Mauna ang kuan kanang mauna nga mausab gyud ang atuang kuan ang kana bitaw ang porma sa atong hitsura o sa atuang kanang kuan pagkababayi kay tungod sa atuang problema nga gisudlan, tungod sa atong problema nga gisudlan, mao na siya nga kanang mao na giingon nga kanang kuan ang uban nga mga babae nga ilahang gihuna-huna ang ilahang gusto nila nga pagkabutang mintras dili pa sila mosulod ana nga pagkabutang nga labi pa nang uyab-uyab unya minyo kay dako na siya nga kanang kuan, dako na siya nga desisyon nga angay nga kanang huna-hunaon jud og maayo usa buhaton. Mao na siya nga kanang kinahanglan nga atong timan-an kung unsa gyud ang atong panan-aw nga gusto nato sa atong kinabuhi, atoa na siya nga kanang huna-hunaon, atoa na siya nga tan-awon sa atoang huna-huna kung unsa ang atong gusto nga atoang kuan padulngan sa atong kinabuhi. Unya dayon atoa na siyang timbang-timbangon, unya dayon ini human natong timbang-timbang, atoa na siyang buhaton kada adlaw bisag hinagmay lang, pero dili ka magdesperado, kinahanglang mao nay ginaingon sa ako nang gikaingon ninyo, mao nay ginaingon nga ako dili ko magdesperado og ingon ana nga mga kuan kay bahalag ingnon ko nga wala koy uyab, wala koy bana. Mas maayo na lang kung wala koy uyab, kung wala koy bana kaysa inana nga magkalisod-lisod, maingog aswang ang ako ang hitsura, maingog kuan abat akong hitsura, maingog kuan anananggal akong hitsura, maingon kog kuan ako, mayon kog uskagatos o 200 na akong edad bisag kuan pa, bata pa ko, unya wa na ko'y kaligo-kaligo og kuan 2 ka bulan kay walay tubig, unya ako na lang gi una pakaligo akong mga gagmay bata. Unya kuan kanang mao na ginaingon nga mas maayo pag wala koy uyab, wala koy bana kaysa kuan ana ang mahitabo nako. Kay mas maayo na lang kun ang akong kaugalingon, ang ako rang atimanon, ang akong kaugalingon kay kuan usara ang akong giatiman,
ang ako rang kaugalingon, wala ko magatiman og 5 ka lawas nga extra. Unya, kanang mga bata, kuan pa dyan na, tagdunon kaayo, wala nay, pirti pa dyan natong kuan, makuan ta, ugtas, kanang gayot tag maayo kay ang mga bata wa dunay kabangkaagan, wa nay kalimuhagan, kuan kanang tagdunon kaayo ng malabo ang mga bata. So mauna ang inyong hunahunaon nga ug maglisod manggani ta kamo og labi pa kamo mga batan-on ug magliso mo na ang kuan sa ako nang ginaingon mo na giingon nga ug inyo ganing makita nga galisod ug inyo ganing mahuna-huna nga galisod pa gani mo tagad sa inyong kaugalingon, galisod pa gani mo pakaon sa inyong kaugalingon mismo ninyong kaugalingon, ayaw og patuga-tuga og panganak o intra anang mga minyo nga ayaw sudli na ang minyo nga kinabuhi kay dili na makasulbad anang inyong problema, dili na makasulbad ana makasamot kay imbis nga maura to usara ang imuhang problema, ikaw ra ang imong problema, inya inig kuan na kay anak, na kay asawa, o na kay anak, na kay bana, kuan na to, ug dili mo mag-inabagay kamong duha, walay kuan, kanang, ug dili ang usa ma stress, dili balanse. Mao na giingon nga, balanse ang importante, unya, kanang, kuan pod, huna-huna, unya, kontrol, dili magdesperado, unya kinahanglang, huna-hunaon nato kita, mga inday, mga dudong, huna-hunaon nato kung unsa ang atong gusto nga kinabuhi nato sa umaabot, kana siyang minyo, kana siyang uyab-uyab, minyo, unya dayong panganak, ini ko magminyo, dili na siya maisulbad sa atong mga problema. Makasamot na sa problema kung walay sakto nga kanang kuan, wala tay sakto nga pangita o wala tay sakto nga kanang wala tay sakto nga pangitaan o kapaninguhaan nga makasuporta anang atong gisudlan nga bag-o nga kinabuhi. So mao ni siya nga kuan, ako ang giingon ani nga ingon ana gyud ang resulta pareha sa ani nga istorya ani nga ako ang video nga atong gipamasihan nga babae nga na bati naghitsura imbes gwapa kayo to, murag beauty queen sa wala pay mga anak. Nya karon mura nag-abat, mura nag-aswang, wala nay kaligo-kaligo kay wala niya gihuna-huna kung unsa ang samputan niya kung motubay siya anang kuana butanga nga ang laki nga iyang gipili wala pay sakto nga panghuna-huna, walay panghuna-huna gani sa iyang kaugalingon, walay panghuna-huna sa iyaha, mao na inyong huna-hunaon, inyuhang timbang-timbangon o inyuha pong sabton kanang kuan
mao na inyong hunahunaon, usa mo kuan kamo mga babae, usa mo kanang mutubay anang mga lalaki nga inyong hunahunaon nga kaning lakiha ug wala gani tagad siyang kaugalingon, wala gani kuan, walay trabaho, walay nakamhuan, walay pangandoy sa iyong kaugalingon. Kana siyang mga bisyo-bisyo, ayaw og ingon ana nga lalaki nga daghang bisyo nya labi pag walay trabaho, dagan mo mga babae. Talikod, dagan kutob sa inyong mahimo. Ayaw tubay ng lakiha kay kuan imbis mura mo beauty queen og hitsura, inig kuan na manganak na mo anang lakiha, maingon na mo kuan aswang og hitsura, maingon na mo kuan ungo og hitsura, maingon na mo kuan mas tigulang pa mo sa uskagatos na edad inyong hitsura. Mao na inyong hunahunaon, mga batan-on, mga babae, mga lalaki nga ayaw og kanang ayaw og sunda ang inyohang gibati nga nag-uros-uros nga gugma. Ayaw nagsunda ug ayaw pasumbi ang inyohang mga kaibog kay hamis unya kuan kanang giingon nila nga naay bisyo, nindot na siya kay naay bisyo, bugoy. Ayaw na kanang og ingon ana mga babae, likayin ang mga laki nga ingon ana. Kay kuan nagdala na sa problema ninyo, nagdugang sa inyong problema. Okay? Nya kamo pong mga laki, kuan pud mo kanang ayaw pud mo anang mga bisyo-bisyo. Kay kanang mga bisyo kuan ug wala gani mo'y ikapakaon pa sa inyong kaugalingon. Ayaw mong sulod anang mga bisyo. Kay kuan kanang laba pa nga dili na maayo, kuan pud na kanang ang inyong samputan ana dautan, walay kaayuhan. Diha sa Pilipinas, daghan mo dihang mabuhat nga kuan kalingawan ninyo nga kuan dili mo magbuhat anang mga dautan. So mao na akong kuan ninyo nga kanang ayaw mo pagdesperado, pag buhat mo sa kaayuhan kada adlaw, bisan pa kun magtuo mo kun walay resulta nga maayo, pero ang importante nga kuan mo, safety mo, bisag pobre mo na nakakaon mo kada adlaw, unya kuan makaginhawa mo og sakto, unya makalakaw mo ug asa mo mulakaw, wala mo didto sa prisuhan. Mao ra na importante. Ako ang humanoning ako ang video kay kuan na gabi na. Salamat. Ayaw og kalimot og pindot sa subscribe o like sa akong videos kon nagtuo mo kon nakatabang ni sa inyo ha. So, hantod na pud sa sunod, magkita-kita ta, Star H3 akong channel. Sakto raw sa ni. Salamat. Like and subscribe, okay? Thank you.